Okay, mayang gabi sa tanan no, mga igsoon nako. So uban ko ninyo magampo na sa magpasalamat ta karong gabi una sa adlaw na usab nga atong nadawat nga gasa grasya. So mga muyo ko sa Ginoo, uban ko ninyo ug magpasalamat ta karon sa laing adlaw na usab nga atong naangkon. So uban ko ninyo makaisunan ko labi na tong mga pasyente nako nakaanhig karong adlaw. Salamat kay sa inyong pagsalig pagtuo, sa inyong pagpatambal. Ug atong pangayos kay tasan ang inyong kayuhan sa madagko ta. So ubanay ko ninyo magampo ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang giharian, matuman imong pagbuot kini sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sumtag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakaasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinuno sa kami gikan sa mga dautan. Langit na mga mahando, salamat ka sa laing adlaw nga imong gidalit kanamo. Salamat kayo sa imong paggiya sa kanunay ug mahinaot ni Ginoo nga kini imong pag-ampo, pagpangaliw, pagpasalamat imong dawaton. Kinasing-kasing namo ang gihala diha sa imong bugtong anak Ginoong Kristo, ang among adlaw-adlaw nga gimbuhaton o sa mga kasag grasya nga mga dawat. Ug salamat sa Lord sa mga tawo nga nianhi nagpatambal nato, pahilot ug labi na gyud usab nagpag-pray over sa ato ang panambal kanila ug nagapasalamat ako Ginoo nga unta karong mga panahon na imo kong hatagan usab sa laing nga panalangin. Labi na gyud sa mga tao misali ko nito uban sa kong asawa, mga anak ug sa uban pa nga mga katawhan ang misali ko nito ug ni kanato nagpatabang kinato ko Ginoo nga mga ginabuhat mulungtad man ta ngadto sa ilang kaayuhan sa ilang pagsalig ug pagtuo ug kining tanan Ginoo sa kanunay among gipangamuyo gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. So salamat kay Lord. O salamat usab sa mga tao nga niya nakiguban kanato sa itong mga pag-ampo. Salamat sa iyong pagsalig, pagtuo ug labi na gyud sa inyong pagsalig nga mianhi mo kanako nagpatambal. Manghinaot ko nga ang Dios ang gaayo kaninyo ug ako wa ako'y mahimo kung dili kini panalanginan ug itugot sa kaitasan. So kining tanan akong ipasalamatan kaninyo, paki-share lang, paki-comment kung namoy ihatag nga mga opinion. Basta nga tuwa diri manambal ta ninyo kung katumutuo og mosalig pinagi sa atong mga pag-ampo. Kay ang pag-ampo makaayo og balatian og makatambal og magkalain-laing mga sakit. So daghang salamat, maayong gabi. Good evening, good luck and God bless.